Adlaw nga Miyerkules karon mga kaigsuunan, petsasay sa bulan sa Oktubre, tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo, gikan sa Ebanghelyo. Sumala ni San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 1 ngadto sa 4. Usa ni anak kahigayon nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman ni agampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an. Ginoo, tudloy kami sa pagampo, sama nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, kung magampo kamo, ingna. Amahan, simbahon unta ang balaan mong ngalan. Maghari kaunta kanamo, ihatag kanamo sa matag adlaw ang pagkaon nga among gikinahanglan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo. Ug ayaw kami itugyan sa pagsulay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw, o Kristo.